Unsa nga Yahweh ang imong gihawiran karon nga nasa imong bulsa? Yahweh ni para sa ako ang kahadi oro. Yahweh sa akong mahalon nga sakyanan. Unsa man ang Yahweh ha? Maga kanatong tanan. Kana nangutan ako og series of names or personalities. Nilingon nga kung ato sukdon kung kinsa gyud sila. O kinsa na mga tawhana. Pero kana ato gibasihan sa to ebanghelyo. Si Kristo nangutana, kinsa man daw ako? Sumala nila. Unsa ilang mga tubag? Nagkalain-lain. Si Elias, ang uban usa sa mga propeta, si Juan nga magbubunyag, manuglahi. Pero nangutana pag-usab si Kristo. Matod or according or kung sa imo, kinsa man ako. Kinsa man ang imong unsa man imong pagilakan ako. Manuglahi na siya. Nakaila mo na ako. Yes. Unsa man inyong nailan ako? Paboritong biko. Pero wala mo kaila 100%. Imong paris karon usa ka kaminyo kaila ka. Pila ka porsyento sa Imam Marlona unsa kaila ni si Chris? Ha? Sa managminyo diha na before ako kaslon, mayon ko sigurado na ba ka sa imong bana? Kaila na jud ka kung unsa iyang apan. Unsa iyang bati. Ikaw asawa kaila ka sa imuhang bana, kaila ka sa imong asawa kung unsa ni siya ka unsay mga apan ini. Dili ka kaingon. In fact, dunay mga magminyo, magtiayon nga after 10, 20 years mugawas ang apan. So in short, dili na to mailhan kung unsa gayud ang kinauyokan sa usa ka tawo. Mao nag-iipasabot sa atong ebanghelyo mga igsuon nga si Pedro niingon siya, ikaw ang anak sa Dios. Ikaw ang Mesiyas. Og tungod diha, unsay gikuha ni Jesus? Ang Yahweh. Ikaw Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Unsa man ang Yahweh para sa kasing-kasing sa usa ka lalaki? Matod pa nila, Yahweh para sa tiyan, kaon, ang uban inom. Tinood na, mga lalaki? Yahweh para sa kasing-kasing sa babae. This is not absolute. Sa uban lang ni, or sa kadaghanan. Para sa mga babae, Yahweh kuno, shopping. Karon, online shopping. Sikat na kaayo ang Shopee ug Lazada. Unsa man ang Yahweh para sa kasing-kasing sa mga puya? Ha? Ingon pa sila, sukulit. Nagaig sukulit, di ba? Malipay na. Pero unsa man ang Yahweh para sa kasing-kasing sa atong Ginoo? Unsa? Usa ni ana, pagpaubos. Pagka mapaubsanon. Unta taana no? Kanang paubos nga tinuoray gyud. Naman po'y ingon nga false humility. As if mapaubsanon. Pero pakitang tao lamang. The question and the challenge for all of us. Unsa kalig-on ang imuhang pagtuo nga si Kristo anaa kanato. Pangutan na imong kaugalingon. Ikaw mao'y nasayod. Unsa nga Yahweh ang imong gihawiran karon nga nasa imong bulsa? In a literal sense. Unsang Yahweh nga nasa imong bag nga imong gitipigan? Yahweh ni para sa ako ang kahadi oro. Yahweh ni para sa ako ang motor. Yahweh sa akong mahalon nga sakyanan. Yahweh sa amo ang mahal kaayo nga mansyon.
Unsa man ang yawi ha? O yawi ra gyud di padir sa among aparador butangan nagsud-an. Unsa man ang yawi ha? Hinaot kining yawi nga atong gihisgutan karon, maoy moabli sa atong kasing-kasing nga usahay kuwang sa pagpaubos. Yawi para sa atong kasing-kasing nga andam mo pasaylo. Ano ka sige simba-simba di makakapasaylo. Ngano man na. Lisod jud pasayloon Padre, lami kadukdukon og microphone. Ang Ginoo gani nagpasaylo bisag wala siya nakasala. Siya mo'y nitubos. Siya mo'y nagpaubos, no? Ang iyang pagkaginoo, iyang gihukas og iyang gipakanaog siya sa iyang kaugalingon padala sa amahan. Aron lang yun makasinati siya kanato. Aron mapasaylo kita ug mahawas kita. Mangayo kita sa grasya sa Dios nga abliho nato ang kasing-kasing. Yawihan nato ang atong kasing-kasing alang sa atong kaayuhan. Sayang mga igsuon mo sige tag simba pero dili ka kapaubos sa imong kaugalingon. Dagan man jud kay moingon ako Padre suda gyud kaayo. Bisa na akong igsuon grabe kaayo. Bisa na mo silingan Padre giunsa na lang ko. Akong bana Padre grabe kay gibuhat sa ako. Or akong asawa. Dili ko kahatag pasaylo. Lisod. Yes. Makadawat siguro ta na. At first lisod gyud na. O kung ato ginasiradan, sirado gyud na siya. Pero if we open that key for our hearts to open and to give love and forgive, kanindot anak.